Alright, para sa part 3 sa to ang Bisaya tutorial MySQL gamit SAMP control panel. So sa part 3 dapat maka-insert na ta diri sa table, sa tong table nga gihimo. Ay sa tugtog ita para check ba. Alright, so done na nato. Show tables, kita ninyo user TBL, tapos describe, copy, Ctrl C, hawad makadara. Ano na siya, wala pa yunod. Tapos ang button dra is insert, wala isa na akong mic, insert into pangalan sa table ng insertan, which is user TBL. Tapos ang field ay kalimot UID, ganahan ko na shift enter na ko, nabutan ako sa baba para dito milibog. UID ano siya, enter na po. Tunod sa UID, uname or username, enter na po, then user address. So far tulo lang man natong buhat nga mga fields. Enter ka, tapos diri butang tag values, pwede rin ang gaan kang open tag values. So UID man siya nga dapat ang suludan na niya kay kuan, ang kita type niya number. So dili na kailangan magbutag quotation mo duha, butang na kag 0 since naka-increment naman siya, naka-auto increment naman nakita ninyo para ang key niya kay nara dahil auto increment naman siya. So auto increment 0 naman siya. Sunod pangalan Mark, tapos address Monkey Vista, tapos closing tag, then terminator, tapos enter. So nga na kadali, naka-insert na ta o isa ka pangalan. So para makita na to same lang gyapon, show tables, tapos select, gamit kag select all na queries, select all from ang sa itong table, user TBL. Pag in-enter na, sama na siya. Muna itong insert ganina. Time sa subscribe po. Naka part 3 na ta ba? O ka nag-subscribe ba? Tugtugan ba?